Ang suwat ang pagkaroon itong hatagan ng pagdagat. Pinadahan sa kini sa usak ka, babae, nga nagpatago lang yapon sa ngan nga Lurita. Nilutang nga ni. Ano gitaguan mo man eh? Okay, kisulan na nga itong sender karon babae. Kini gisuwat kini ni gibuhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisulan na nga itong sender si Lurita. Naagi tao nga bisan unsa kabuutan basta mahubog na gani mulikoy gyud. Mo ni akong bana ug kun nganong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga paghitabo. Kaupay mo musayaw salit sa lingabot ibag hudim siki bisan pa maiblas imbol og insini hala sa muka sa dani niya. Yaw-yaw ni mo, inuusag yaw-yaw. Kanta man to. Di man to yaw-yaw. Kanta to, kanta. Ang kanta, usap to kanta. Kung sabuta to, ha? Kapuya sa dani niya. Uy, Ah, cha-cha to. mana ko libyos ba, day? Mao ba? Unya man nakawala ba? Mana? Nakalungag na ka. Mana? Nakaluto kang sudan. Mana? Ang bata nakatutoy na. Mana? Tumaliwat pa day. Osbara? Bitaw, day. Ako na ipatutoy ang sa bibiro ng bata. Nakaligo na ng bata. Mana? Ikaw wa pa. Bakit ka? Ang nanimahon mga agup-up. Ang bak mo bungo sa ito, Ay, kadyot lang, nana. Uy, Ay. hala, uy, dahil Lorita. Day. Ikaw magudi ay ni, uy. Oo. In town. Katulad na kong balik-balik din gahapon pa. Karon naka-timing na gid ko nga naa ka. Ay, unsa may ato ni mo, day? Ha? Huwag ka kahibaw kung sa akong tuyo na? Ha? Ay, ala. Nalimot Nalimot naman na gid ko. ka nang, no? Maulagi nalimot na ko. Maningil ka? Ay, kahinumdum lagi ka nang. Ay, daan paligid ko. Haladay, pastilan, timingan ni mo, uy. Timing nga unsa nang? Ay, naka-timing ko ka, nga wako'y kwarta. Lain taon karaan naman ka na imong rason ng way bag-o ana nang? Ha? Way bag-o ana. Ay, kuanday ka nang. Ay, karon na lang igsweldo sa kumbana, day, ha? Karaan gihapon na nang. Ay, karaan, good. Ay, bag-o na, uy. Nari trabaho imong bana. Wa pa. Oh, mao nang karaan. Na, unsa man ka, uy. Di man ka makamaon mo sabot, oy. No, ikaw pa nasuko. Oh, kisa may dili masako nga balibaran gani mo kausap tung patuod dayon. Hala, uy, dili man na sugo na nga kinahanglang patuo dayon sa usa ka sugo. Ni ako na kay maningil kos imong gihuwam nga 2,000. Ato pa lang ni aging buwan imong gihuwam nako. Nya unsa may saad nimo usak semana, imo ding ilisan. Nya karon unsa naman ni abot man ni usa ka buwan. Hapit ang mga imo duha. Bayran lagi ka. Di kum dagan ana. Natural di ka mo dagan ana ay maglisod naman gani kag lakaw dagan na ba noon. Ana, arthritis man ko. Wala ko ilabutan na imong arthritis oy. Di ako kay maningil lagi ko. Skang gahi agud mo og naong oy. Hala, ako na hinoy gahi ani. Dili ka ikaw mo ay gahi mo bayad. Oy. Sa may gusto nimo ha? Impason ta ning kaway. Ay, gamit ni siyang secret weapon ay. Unsa secret weapon? Mao man na inyong secret weapon nga mga kamong mga mangutangay. Tablahos away. Ang angay ka mag-o. Ako gahig o. Nya sa pagpangutang nimo hilak-hilak pa ka. Kausad ako nimo kuan gi-explikaran. Hatag dayon ko. Unya karon maningil na ko. Hangtod karon wa paghihapon ka kabayad ay ako na hinoy gahi. Ayaw balihan na. Bahala na ka diha ay. Basta kay wa ko'y kwarta. Okay. Pagkaagnawang tiguwa nga pinagaba. Peh! Karon lang ka. Pertikin akong lagutan nga ni uli sa bahay kay sila pa'y gipaningil, sila pa'y nagsuko-suko. Unya. Kalami. Sa fighting wine! Kalami. May power! Ay. Tiyawan ako eh. Day, what's going on? Mga salbahis, mga bagagnaong. May lagmangutang, buutan kaayo pero paninglon mo ba out? Insay kontrari mo kayo patilawon tala. Da, kanang silingan nato, nga murag kinsa mo imanulti. Masis. Sila pa'y utangan, sila pa'y magsuko-suko. So sige ko ipiti din ang kinsa sila. Kinsa sila? Wala gustong marina, good.
Ay, nangutang buutan kayo pero paninglon mo gyud kinsang haura, mo pa magsuko-suko. Yung sundunan nito. Ay, pergaba. Nakay mo na nga. Pila silingon na ito nila. 2,000. Bida. Di siyang bayad. Ako yung mga tanaw na ito. Magpapagahi-gahi ba siya? Pumpuang sila na ako. Piting na sila! Ha, karoon ako ito. Tilaw sila kulatag. Wani to! Porbida. Pero naradiha. Doon ako na ha! Oh, Balik oy, ko! Taypa. Ay, dahil lain ko! Binog, nagkainom na ba kahapon si mangita kang away ha? Binog! Mayo kay nakainom ko. Fighter wine. Craig. What na Craig? May power ako. Nara silang bahay. Daray. Pepe! Di gahi. Ganun sila piti na sila na koron. Niyanak ko silang bahay. Tuktok ko na ko. Mayo! Maayo! Maayo! Maranay ng padong eh. O siya to, Anong Mariana? nangita ka sa kong asawa? Usami to mo. Asawa rin mo na Marina, bata o... Ano man, usami problema, ha? Kuhan ka nang... Kay nahakan ako ang tao ba na Marina? Usay mong tuyo. Kuhan ka nang maningil ko siyang utang sa imong asawa. Maningil ka. Wa man gani misudra ang dribo nga ka. May lagmo bayad turo ni Binok. Kay si Binok mo naningil. Aw katilaw gid silang Binok. Karaang bugoy gid na si Podromo. Ay, niabi ng pultahan. Si Binok na tingali na. Akong gawson, basig na kadang bayad. Dong Binok! Dong! Nibayad sila, Dong! Nibayad ba? Ang saan ni mo, Binok? Ang ano, dede? Ang imong ilong mo na dislocate. Uy, huwag mo ka magsulti nga dako de kay tao yung bana de. Ah? Ida, ngutana de ka? Sinungutana di ka? Ako na! Huwag ka magsulti ba? Maugay nangutana di ay ka! Kala mo isakto nangutana kang dako maglawas iyang bana! Sige na na kuha mo sa kong power. Kaya nung sakto, piti ito sa wanan ako ba? Kailang sunod na mong ikwentro! Ha? Nawag lang ko dagi mo lang siya! Mayroong imong gikulata, Dong. Pasalamat siya nga wa kay ko ganahin mo lata. Kay sakit akong ngipon. Nay, Wa pa ko sakit is ngipon ay. ay, bagago ka nagnaong ng mga tawhana, oy. Balibaran mamugos, mangyod. Aw, sunod og musong sa balik niya sa ato. Magkamang sa polis ila. Wala tagyo na, Dong, ha? Bugiro ka ng iyang bana, oy. Uy, hala, na may balik, Dong, ay. Yawards ra. Nakuha nga ang tingali ay. Dali, Dong. Ikay atubang siyang bana. Dali. Karukay. Kaysa ikaw, May adlawas. kinsa mga? Sa may tuyo ni mo? Maningil sab ka? Adi oy, ato ko ni. Sa man na? Sumon gigas barangay. Doon na yung reklamo? Basahan lang kisay reklamante boss. Ha? Reklamante. Sige boss, aris ako. Nga nung naaman kay sumon. But lang. Bibibasa ako no, kisay complain ng tana. Ay, kay basaan na ay. Sa manimikiha sa barangay sa kung... uy, inahak. Kami man daing duha sa kung bana ang gireklamo. Ug ang nagreklamo, animal industry. Ay, sila silurita ug ang bana. Anday, unsay tambala ng black eye day? Ayaw sa natambali. Ha? What? Ebidensya na, gikulata kas iyang bana. Magpakurasyon taron. Ato tayo lasyon? Dili, kurasyon. Ato ta ospital o pakurasyon ta ng imong mga bonong. Aron na ebidensya. Ato tayo lasyon. Hilam eh.
Sige na, pag ilis dito kay manglakaw ta. Ato tas ospital, magpakurasyon ta. Nagado dahil mig ospital akong gidang akong bana nga si Binok. Unya, gikan dito ni uli mi sabay. Pagkaugma, mao nang among hearing dito sa barangay. Dali na Binok. Ito na taday? Uy, kinahanglan kita maguna dito sa barangay para makasulti tadaan sa kapitan. Dali na. Kanya tayo sa itong akong shade eh. Ay nga no, mag-shades mo man ka, uy. Lain kayo kung na, uy, klaro kayo, duha ka mata, black eye, paita, lain na tanaw na eh. Sa may nakalain, anak, good mo rin maghihapon ng naungan ni mo. Probida. Abi pa lang, nabuhi kang panda. bida. Panda si mong mata. Dali na, ato na ta. Nangadtumig sayo sa barangay kay gusto namo nga sa di pa mi husayon maistorya na mo daan ang kapitan. Unya sa dihang naabot na mi sa barangay hall, Ari lang ko diri. ay kuyog ta diri sud. Dali na. Ay, ingon ang tanod. Naanak ko nos kapitan. Dali na dayon. Sudlo na natos kapitan sa opisina. Sige, tan. Paluya-luya mong kadiha, oy. Ay. Pero dapat ingon ana i-maintain na aron makita nila nga grabe kay imong kahimtang. Pabayron ta ng mga tawhana sa physical damages. Dali na. Kani, mao na ning opisina sa kapitan ay. Maon na ni. Mao gani. Na baka kapitan, no? Naa naman kuno ingon ang tanod. Dali na manood na ta. Tuktuko na to. Sige. Sulang. Dali, pasudlon ta, dali. Hello, Kap. Maing adlaw. Ay, nada kay bisita di ay. Nakabitaw. Nga naman. Pungot ito'y. Oh, sika ba ng mata ni mo? Ha? Hasta na imong bana? Ang di nga mursiga nga ito man eh. Di man ni siga, ito man eh. Ako nang naskilid sa kong mata, ito man eh. O niya, puti ang akong kalimutaw. Dali, linggon mo, dali. May kay, nasa iyo mo. Mag-usay tag sa iyo. Dali mo. Linggon mo din dapita. Okay. Kamu di ang reklamante. Lorita, Binok. Oo, Kap. Oh, Kap. Binensya ka po? Look at my eyes, Kap. Evidence. Anong din eh. Sumbre ni hitabo ah. Tuan kap ka na. Ayaw sa pagtingog. Paunon tanig sulti ang reklamante para masubay na to ang hitabo. O sa bigaday, Lorita, ha? Ay, ang sinugdanan gud ani Kap. Kani siya may utang manggod ni nako. Iyang saad gikan sa paghuwam usara ka semana. Karon magsimo kog balik-balik sa ila. Hangtod karon hapit na mo duha ka buwan. Wa jud ko niya bayri. Gahi kaayo. Mura mamog skamil. Ha? Unya. Last akong paningil niya atong usang adlaw. Siya pa nasuko Kap. Hala, ibundakan mo ng kuspultahan. May gali kay wa ko mapiit. Mao to pag uli na ko sa amo, nakit-an ko sa kumbana kay nagyaw-yaw ko. Mao to pagkahibaw niya tungod siyang kalagot, siya may adtos ila. Siya mo naningil ani. Karon pagbalik na sa kumbana, dako na kay black eye. Mura na si panda. Ay kulata de sa siyang bana. Mao nang mukiha mikap. Kay gawas nga amo silang pabayron sa ilang utang namo, pabayron pud namo sila sa pagkulatan nila sa kumbana. Nagpa-kurasyon na mo. Manakap na, di arakap o. So karon, unsa may kasulti ninyo ani, Marina? Tuan kap. Una sa tanan kap ba? Wa ko mo ingon nga di kong bayad ana. Kay utang man na nako. Galing lang kay di lagi sila makasabot. Wa gud may kwarta. Unsaon man ang pagbayad nga unsaon pagbayad among way kwarta. Ug nanay kwarta nga nung dili man. Mabayad mi oy. Mabayad man gani ko sa dili utang namo kana pang amo gyud ang utang. Mayo. Unya ka ng iyang bunog, ka ng black eye niya. Saon mo na, ha? Bayad mo gyud mo, ana. Kamu gyud mo gastuan na sa pagpatambal. Siyang trabaho nga na-absent siya. Pintahon na nato. Anong mabayad man ko, Kap, ha? Siya may misong dito ba eh? Bisag patyon pa na ko na siya. Wa may obligasyon kay siya may miadtos amo. Siya may misong. Di kong bayad na, Kap. Ang ano ni kung bayad, kung di ka bayad ha, ikaw kuno yung kulataon be, nya, di ka bayaran, sugot ka na.
Kulata, ha? Ang kulatahan ay ka. Oops! Kinip! Dinukol ka sa kita. Gipunahan ka. Hilom dia. Ako'y naigo sa imong sugmag niya. Ah, Ikaw na ikap. Gay kasakit. Kasakit sa pagsuwang. Naigo ka. Awa mo Bisan mo ka pa. Ay, tihata mo. Huwag mo'y respeto na ko. Patay. Nag-away mo din sa opisina. Itihata mo. Wagid mi mahusay kay nagsukmagay man hinuon sila didto. Og nagka-problema kay naapil magkabunog ang kapitan. Karon suko kaayo, gikiha naman noon Miss Kapitan. Unsaon ni namo oy, alkansi kay miini. Unsa man og kamo ang pasultihon? Loretta. Pepe Tablia, labi na ang dark chocolate nga Don Pepe. O niya, taas ang energy sa mga bata sa ato. Ang Don Pepe Tablia. O niya, gawas na palit mo sa Diamond Yema o BMA Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lamig yun siya. thank you kayo, Ate Eugenia. Kaning Paulitos Macaroni Crunch, lamig yung kay niya ato. Isum-sum-sum-sum, ha? Nindot kay niya nato. Isum-sum-sum-sum, kung mag-chat-chat, o kaning OBMA Special mga bata, lamig kini ugumon o ang kaning Diamond Yema Special. Nindot kay niya. Ang Tasty Fish Cracker, baunon-baunon sa niya to mga bata. Kung mga on-time recess, mga sa niya itong usap-usapon. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karuan. Lawag Gulyat. Atong sindor Ate Pres, si Inday Lorita. Loretta. Kini yung bana Ate Pres, kini yung talagsaon niya yung bana Ate Pres. Kay. Inikahubog niya, siya hubog kayo, ang uban magbaoy man. Kani siya, umahubog siya. Siya kulatahon. Hala, uy. Ano man? Kasi may mukulata niya. Pagkulata lang yun siya. Ano siya, isog mo, sige, kulatahon ninyo. Ano po, Grabe, Bunog kayo. Mauna nga naningil siya, bunog yapon. Dito sa kapitan, lalis-lalis sila dito, bunog yapon siya. Di Looy lang siya. kayo. Oh, wa Okay yun. na, okay na. Okay ra niya, basta kulatahon lang siya. Tinduta, ano? Okay ra kayo. Wa gyud sila mahusay kay subagay sila kipuitan hinoy na igo taon kapitan apil ka bunog. Nga ang bana taon nga bunog sa kayo looy kuno kayo palihog tambagi kun yun saon man namo kuy arbang kapitan kansi sila ni. Ay pero sila di prestil sila berkansi kay nakaingon og gubot ang katulad yang gipadangles utang. Oo. Di ba? Mm. May unsa ba atong mga bam? Unsa ba atong mga Kung ari ka dili sa Deuteronomy 15 kani sa Old Testament, Deuteronomy kapitulo 15 bersikulo 7 ngadto sa 8. Gingon dire, kung bisan diing lungsod sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Adunay kabus nga Israelita ayaw pagdumili pagtabang kaniya. Kaloy siya ug pahulamas siya igo sa iyang gikinahanglan. Kani mo niya na resulta sa Biblia. Kasagaran mong gudpudlan sa mga manghuwam, magpakiluoy gayod kay nagkinahanglan. Ilabi na og ang dapatan sa kwarta, masakiton. Nahanglan og kanang dinali nga tabang. Apan, naamugod po yung uban lagi nga manghuwam, nga mangimpas na lang sa bayad, pinaging away. away? Mao man ni tabo, mao man ni sinugdanan. Ang katulad ningil ang asawa, gibundakas pultahan atong babaeng nakahuwam. Di ang gini magsugod. So kina akong gibasa dire, ayaw man ni siyang pagka pahimangdo, apan mao lagi kung ikaw mo mangutang, dili po ka magminaldita. Dili po ka mangaway kay aron maimpas ang imong utang. Tinood na. Ano mo dagi mong Batik kuan? Hinayon ni mo pag-explicar nga wa pa jud in town ko nya naaga ni kan datadahan lang. Storyahon lang kong tarong, di ba? Oh, Di kay mga away, awayon niya, kulaptahon di mo ni magsugod kay ang asawa nga naningil og pananglitan og wa pa makuha iyang tudlo putol oy pati ko sugat pagkasira sa pultahan. Ani na lang
Kani tabo man ni diha mo nag-away hastang kapitan na sukmagan. Ikiha magamos kapitan. Hay maayo. Mo atubang man gyud mo ana kay kapitan na mo ni kuan ninyo dako-dako ra ba nga kaso basta authority sa balaod ang inyong kuan kontra. Dako-dako ra ba nang tulubagon. Hay maayo og kanang dili pa maabot ang adlaw sa inyong bista sa inyong atubang atuon niyo sa inyong buntag ang kapitan. Pakikistorya mo nga kami kapwa yun kami mag-apas nga mo na mahitabo. Ang sinugdanan lang yun nga minaayo ang paghuwam apan og maningil mi dito mong magsugod nga gilambahan o esportahan. Istoryaw ninyo kapitan mientras wala pa maabot ang adlaw sa paghusay o ipatawag mong asa mo gisang ating kapitan kay aron magkaingon ng kapitan nga kamo doon na mo'y gamay nga doon na mo'y gamay nga punto kay ang katong magtiayon usama mo gito yung mga gahe kay ko Tinood na. oh Hindi sa maayo. kaysa ako nang gingon may mga uban nga Pero bam, dahil ba, das Bible gabam? Dako-dako sa gano, 2,000, no? unsa man Makatong ugnay mautang, o di mo bayad, inig paningil mo, ay, pabayra. nahitabo bitanas ako wa man ibayring akong 70,000 Pero okay lang to, kay, ipalit sa tugsin o motor, no? wa man ibayre adili katubang nailad ko sobra pa man to hulam. Bitaw. Mura man pug hulam dinalian kay penaltihan ka karon dayon og dili maabot ang kwat. Tinood. Sobra pas hulam dang ilad pero sa ako nang gingon mo'y paggaingnon nga kana bitong magkarang tiguang sa amo gulat mo yun sagdi lang kay gilista man sa taas. Bao na, mo the best kay. Gilista man sa taas siya na lang mag-igo. Pan mao lagi kasi nga to na tong Cinder Gulyat. Si Inday Lorita. Inday. Asawa ni Dudong, Pangay Wilson. Dahil, mauna lang na kay gipatawag ang mga kapitan at tubangan lang na pero sa kanong ingon sa di pa mabutang adlaw sa husay suwayag pakikita ninyong kapitan pasabta sa inyong side nga sila nga mga nang huwam pertig nga dili gibaong ila ha katong Di yun mao, eh. katong ako gulat ako nang ging sa una pa natong mga tambag diri nga bilip ko sa akong boyfriend Nga naman? kay ni huwam ni bayad Bayad? upang boyfriend ni bayad Mo ba? Unya? Gidawat mo? Sige lang yung, way maduulan. Di ba mabayad? O ba? Oo. Yung imong, kuan, karong, ito sa nisyan, okay mo bayad. O tunga lang dong, o mabayad ka, tunga lang. Nya? Tunga orasan mo? Okay ka nang naangunsingan yung, kasi bidong yatag, sana kakaingon na ana, oy, nga, bisag di gali ka pa din nga, tunulan ka, basta na ikatunol. Katong? Naiuban, wag, hindi ka sugat ni mo, mura malagwa kakita ni mo. Lain sa itong tao ba, nga kanang iyang mga nautangan ba? Yang gidool ito, ba? Sa mo! Kanahan mo, di mo maningil, bayad o! Bayaran nito ka. Utangan. Masuko po siya dili panilngan. Nuyo, di panilngan. Tagsa oras ito iya. Ikaw? Katong usala ay man ito pagkapaningila. Ningo mo siya, patas ang tanan! Kasi imo kong gigastuhan. Nidog ka na ko! Sama mo ba na ka din tuluman noon? Kung ako ang puzzle, tiyon.